Kamu nagpaminaw sa BYAR 765 SMNI Radio Cebu, kapartner mo sa balita o serbisyo. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulumanong mo paila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang mataglaka nga nabuhat na ug angay pang buhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasud sa kinatibuk-an. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Boulevard o niya ato yung ma-dedicate ang lane for the BRT for Osmeña Boulevard. Usa sa factor is ang kining gamay ra nga units nga gipadagan karon sa BRT. Ang promise nila is 30 units. Now ang gadagan karon is 17 to 20 units lang. Kay ug imaginon sa nimo ang 30 units nga imong padaganon sa karong panahon unya mag-share after the 3 terminals, mag-shared lane na sad siya, maka-cause gyud sad siya og traffic on other areas like Escario going to IP unya ang diri sad sa Natalio Bacalso going to SRT. So mas ni okay kira sad ko ana nga wala pa moabot ang 30 ka buses with the 17 gani nga mixed traffic na siya, maka-create gyud man siya og traffic although madada pa sa pagkakaroon. Maumagod na nga challenge ang ato arong na encounter, Miss Andrea, considering nga ang tao naturally is kanang kuan gani to change. Kada bang kung naa kay i-implement nga change, mo resist din sila ba pila na katuig gani wap akan anak ayon anak ba. So but we have to consider nga adto gid ni padung, adto gid ta padung. Mao ba gani na nga ang DOTR ni sugot nga mag-shared lane ta on the terminals kanang mga sa phase 1 i-shared lang sad nato haron pag-anad sa mga commuters to use the terminal nga adto sila ra pwede mo sakay, pwede mo kanaog. Dili na sila sa ilahang gusto pwede manaog, no? So ato ang na obserbahan nga kitang mga Cebuano anad ka ay tag door to door. Inigawas na to sa ato ang sa atong balay, nigawas na to sa atong gate para dayon tag sakyanan kay mosakay na dayon ta. Maunay na andan. Mauna siya challenge nga among na encounter karon sa pagkakaron. Kay ang tao dili ganahan nga mulakaw og layo. No, layo kaayo la ang next terminal asa man ka to, the nearest terminal. Pwede pag yung layo but you have to do it. Kay ngano wala naman kay masakyan kung mangita ka sa gawas kay ang ato ang all the public vehicles na naman sa tunga. And also kana sang attitude nga mohunong sa tunga. Kanang inigtok-tok sa pasahero mo dahil yun automatic sa den mo yatak sa brake ang driver haron mo naog. So dili gyud na siya allowed. So dakpon gyud ang driver at the same time ang pasahero ni ana kay risgo na on the part. Risgo gyud na sa part sa manaog kay inignaog niya timan-i na ka sa tunga sa dan. Wherever asa ka padung nga mulabang right or left na ay nanay sakyanan. So please kanang bear in mind nga ang ato ang gilantaw ang kaayuhan sa tanan, no? So mugamit gyud ta sa terminal nga asad sila mo sa kayo kanao. I have last 3 questions, ma'am, regarding the CBRT. Number 1, napatay timeline, ma'am, kung hantod kanis ani ato ang temporary nga setup na pwede siyang paagian sa other nga mga jeepneys nga dili mga BRT, mga buses. Number 2 question is,
what would you answer to the skeptics nga moingon gyud nga ang CBRT would not work in Cebu given the size bitaw sa itong roads, nga narrow itong kadalanan, di siya pwede ma-compare sa other countries. And then third, nag-mention ka ma'am nga, anad ka og door-to-door ma'am no, naaman sa siguro portion of the population who wouldn't mind walking, but ang problem lang is kini atong mga sidewalks ba, ang the safety of our sidewalks, usahay, wa na gitay space give na malakwan from one point to another. So how are we also addressing the clearing of our sidewalks? Arita sa katong kuan ma'am, first ang timeline nito kanus ani atong temporary setup. Yes, sa ako nang giingon sa unahan na mag-temporary ni siya until such time na ma-approve or ma-implement ang LTPRP. Wala pa tay estimated date For the scheduled public hearing, wala pa nitaan na. So, dili ko kasulti og timeline or date o kanus-ana siya, no? So, mag-agad ra gyud ta o kanus-ana siya ma-approve sa council, kanus-ana ang scheduled public hearing aron ma-introduced sana sila sa kadaghanan. Second question ma'am, what would you say to the skeptics nga moingon nga it would just not work here in Cebu? I don't think so. Kay sa wa pa ni nga proyekto, dili man ordinaryong tao ang nagtuon ini. Dili man ang kanang mga Facebook kanang bashers mga nagtuon ini. Kada bang mga Facebook nga mag-comment nga lupig pa'y architect, lupig pa'y urban planner, kung engineer, kung mao comment, lupig pa'y abogado. Mabita na yung guganahan mo mag-abogado, mag-doktor, comment mo sa Facebook. Kaya anha mo diha ma-entertain og maayo. So ang punto nako is dili ni siya proyekto nga gistudyuhan lang og pila ka buwan, pila ka tuig ang tuon ani, unya gipada pa ni sila pagtuon sa ako ang nahibaw-an ha kay during the planning stage ani wa pa man kumataw. Wa pa kumataw dinhi sa CCTO. Gipada pa ni ang mga nagtuon, gipada pas Japan, gipada daghan ang giagian sa mga nagtuon ini. Una ni siya nahimo na conceptualized. Unya siguro adunay paghinay sa implementation ng maong proyekto, nasayod naman ta for some political reasons, but for me murag dili man siguro, depende ra sa gyud na sa political will sa administration ang papatuman niya sa maong kuan kay once mo implement gyud ta ani new scheme aduna say sektor laing sektor sa komunidad nga murag maapektaran, no? So aduna sektor sa but gi-prepare na nindaan with LTFRB, giplano na nindaan ang mga kaning mga modernized bus, kaning mga traditional bus, traditional PJs na ni sila hibaw na ni sila sa ilahang sangputanan og asa ni mao bitaw nang natuko na nahimo or na-organize ang modern PJs because ang traditional in the long run mawa gyud na siya unya ma-modernize, but ang ato alang sang wala matutuki is ang kinisang mga modern PJs gato pag nindot na kay modern na unya aircon na the same driver sa ang nag-drive sa traditional nga mga mga disiplina, so wala pag-iwa yun tayo kausaban nga makita sa dan kay maura man ng drivera, no? So ang ato yun sa unta kung mo-change na manggaling ta hasta sa ang batasan sa usa ka tawo ato pud ng usbon unya lisud na nga mabuhat pila ka adlaw kay mabali na kun ato anang mabawog na, so kinahanglan ato gyud na silang himay-himayon. Mauna nga kami sa CCTO, we enforce the law. Haron madisiplina ang usa ka driver. Kaya kung magsigil lang tag-misi diha sa daan, nga mura tag mga kandidato nga manglamano sa mga driver, di gyud na mo sink in sa ilahang huna-huna. O kanus-a sila kinahanglan nga mo behave, o kanus-a sila kinahanglan nga motuman sa balaod trapiko. Katong last question ma'am, ato ang clearing sa ato ang mga sidewalks to give a sense of safety and security sa atong pedestrians. Yes. As you can see, as along Osmeña Boulevard, ato na gyud lang gihinusgan ang pag-clearing sa sidewalks. For those, any obstructions like mga sakyanan nga gipark sa sidewalk, makita na ninyo
Pero ang nakalisod man God is ga-clearing ni pila ka minutos na nasa lain nga mo kuan kay masayon man nila ang pag kay gadagan na sila ligid, no? So, but still dili ta inuntang dili ta kapuyon kay mao man ay atong trabaho to clear the sidewalks. Haron hapsay ang ato ang commuters, ang pedestrians, ang public hapsay nga mogamit sa sidewalks. As far as the vendors is concerned, ang POG nga ato gining gitutukan nga Osmeña Boulevard along the BRT route haron dili sila nila mahimong rason nga maglisod ta og agi maunang maglisod man may Bacau kay di na mangyan. And also along Natalia Bacalso na ay daghan reports on the habal-habal kagahapon nga operation mi sa habal-habal nga naa nakapark on the pedestrian kanang crossing na nagyod kay mag-atang sa kinsay primerong masakyan and also nakapark on the sidewalk. So the operation tagabi ubay-ubay ito nga ato ang mga habal-habal drivers nga ato ang na-isyuhan. Mga wakil, pangutan ako lang i-follow up itong pangutan. Especially since they cite ang original study, ang original ruta sa BRT, giusab man. So muna nang ilang basis nga murag nilikoy ko no ang original route. Unsa may makomment nimo, ma'am? Pag istorya na mo ana, although gi-brought up na namo sir with the OPR, no? So wala sila mo ingon nga nausab ang design. But naa pa na siya sa future phase. So existing gihapon ang BRT from Natalia Bacalso to Bulacau. Naa gihapon na siya. So dili nga wala na siya nakuha, naa gihapon na siya. And also from Capitol to Talamban. Naagha pa na siya, murag di lang ko sure third phase or fourth phase ba dapita. Di una lang ang kining area kay sa ilahang tanaw nga kining area ha inantang lesser in conflict onya aduna say need sad sa transportation. Asang is kayo mo ma-appeal sad? Yes, appeal gina siya sir. Okay, ang next question nako ma'am, kanibang ninyo nga federal roads para lang nabay idea ang mga katawhan o ila pong mahisgutan ilang matuki. Unsa man ni siyang mga possible federal roads? Federal roads, in my own understanding, mauna siya ang mga daan nga secondary roads. Dili nata speaking of the major thoroughfares like Osmeña Boulevard and Natalia Bacalso. So mauna siya ang major thoroughfares. Moingon kag federal roads, mauna ni siya ang mga daan secondary to that. Like for example, the Katipunan, the Sabiliano Street, Ifyama Street, ingon anak mauna siya. Unyan dirisad sa habig sa Pikas kining Ramos, kining Hacosalem, mauna sila yung mga federal roads. And then nahisgutan nato ma'am katong mga tao sa di gusto mulakaw, nasa uban gusto mulakaw. Kuan ka may tabo ka ma'am dinhi sa Cebu City mapareha sa ubang nasod nga natay mga bus stop, natay mga jeepney stop para kuan ba ang mga tao kabalo kung asa angay mo tindog o magkuwat sa ilang sakyanan? Yes, actually naaman naman tayo ng POJ stops. Pero ang nakaapan lang dili ni sa driver, dili ni sa commuter sa yun lang duha. Kay ang it's a tie gud kay ang mahitabo man gud ang usa ka commuter di magtan-aw kung PUG stop ba ni ang iyahang gibarugan inig barog na niya unya nanay madungag kada kita sa driver nga naay daghang gapundok bisag dili na siya PUG stop manghunong gyud na siya. Mao na mentality ron sa atong mga drivers nga we need to educate them. So gibuhat na to sa sa Osmeña Boulevard nga ang tanang MPUJs o ang traditional PUJs ato namang gipasod sa katong dedicated BRT lane, gitangtang na to ang tanang bus stops along the side kaning sa outermost lane. So wala na gyud. So moingon ang pasahero asa naman lang nimo sakay, you go to the nearest terminal, BRT terminal. Kung layo gyud para ninyo, then you take a cab. Kay ang taxi gibilin man namo sa gawas. So gibilin nato sa gawas ang taxi aron first na amoy alternatibo nga kung labi na kung medyo kapoy na ilakaw o sakit na ang tuhod ko ilakaw then mag-taxi. Unya mohunong sa nearest nga na ay pedestrian crossing
haron adto ka mo labang to the terminal ug adto ka mo take sa imong BRT bus padung sa imong destination. Mao na siya usa sa ato ang unya sa sud sa BRT terminal maanad na sad gani nakita gyud nako nga ang there are some commuters nga maanad na gyud nga moadto gyud sila sa terminal kay kun di sila moadto di man gyud sila maabot sa ilang destination. Only dili pa lang ang tanan na hibaw. Your projection ma'am, in terms of the shared use lane, how long would this be and or mahingam po sila ang problema usay sa Pilipinas kung gani kag temporary mahingam mo permanent. So kanang inyong tanaw ma'am, usa na yung rekomendasyon? Di judicial na permanent. Kaya gawas nga dako gyud siya mga proyekto o nga gigastuhan sa gobyerno. Kita sad sa local government unit nagtan-aw ani nga usa ni siya sa mahimong solusyon sa ato ang problema sa transportasyon or dinhi sa flow sa ato ang traffic dinhi specifically along Osmeña Boulevard. Although mubo lang ni siya ang area pero ma-train nato ba sa kamubo sa area ma-train nato ang tao sa iyahang naandan. Sa ako lang giingon ka ganina nga naanad manggod ta ang kita yun Cebuano kay ang Manila had been using this nga maglakaw yun sila o di sila kasakay kung wala sa designated stops, PJ stops or bus stops. But kita manggod hangtod karon na anad pagita nga muhunong ta sa ato ang gusto ba no? So usa na sa ato ang gi-educate sa ato ang katawhan karon. Ang mga timeline mo, more or less lang. Fearless prediction Within this year. within this year. Yeah. Okay. Thank you ma'am. Ma'am, mo jump ko sa laing topic, ma'am. Nagkadoon na ang Semana Santa, unsay preparation sa tutok in terms of kanang mga heavily visited areas, like ito mga bisita iglesia. And then also, ma'am, long weekend na siya, taas-taas ang bakasyon, daghan na sad ang basig kanang mga tagay-tagay sa mga kabatanunan, pila ang mga breathalyzers sa CCTO, and trained na ba ang ato ang personnel sa tukba gid na paggamit sa ato ang breath analyzers? So far, wala pa tayo available na breath analyzers as far as CCTO is concerned. So, wa pa sad na na-trained. Kung katong imong next question nga, pila asa ang areas nga atong tutukan. First, natutukan ako ang carbon. Nahinindom siguro mo ana nga katong COVID o nga gihagalin niya ang mga tao kung mamalit o binigniton. So usa na nga kinahanglang dili mahamper if we have to close the road para paghatag og higayon sa ato ang mga vendors nga manginabuhi, then we have to do it. Of course, we will be coordinating with the Office of the City Markets dihing dapita sa carbon. Ang ato sang mga terminals asa ato sad silang tutukan on Wednesday, no? So Wednesday sa Holy Week. So Wednesday ni ana kay half day na ang trabaho. So ang uban ana manguli na sa asa nga mga probinsya o mamakasyon na, then adto na sad na magpundok ang mga adto na sad mo busy ang ato ang mga terminals, the North Bus Terminal sa SM o ang South Bus Terminal nato along Natalia Bacalso. So mao nay ato As far as katong mga activity sa simbahan, pasalamat day ko sa ato ang palahuron nga Arsobispo nga ni support sa atong panawagan nga tanan untang mga simbahan mo submit sa ilahang mga scheduled of activities, especially kung magamit sila sa kadalanan. Kay ato dyan paningkamutan on their schedule nga paggamit, aduna tay traffic enforcer nga i-deploy. Haron kung aduna may pagbara sa trapiko, dili dugay-dugay ang pagkabara. Anya ma-schedule na nato, ma-calendar na nato kay mostly ra ba especially kaning mga dagko nga mga simbahan parihas sila og oras sa prosesyon, no? So pasalamat ko sa ako nagingon sa mga kaparian sa mga simbahan nga nihid sila sa atong panawagan unya nihatag ni submit sila sa ilahang schedule of activities sud sa Semana Santa. With that, ato nang madeployan og enforcer ang ilahang activity unya ma-minimize na to ang pagbara sa dagan sa trapiko.
Balik ko sa breathalyzers, ma'am, naka-request na mo ni Cebu City Mayor na Sir Archibald Ani. Yes, aduna na plano kung ano na siya nga i-purchase. Yan na Nakabag siya. request ma'am. Ang ato awa kayo ta magdaghan kay especially on the sa gabi on the we are kuan raman ang atong personnel 20 raman ka personnel. So dili jud necessary nga daghan ang ato ang gi-request. 10 lang ka units ang ato ang gi-request. So sa pagkakaroon ma'am, kung may traffic accident dayon, si CTO ang makaresponde, unsa inyong SOP ma'am pag-determine kung nakainom ang driver? Mauna siya nga ipada siya sa CCMC. So wala gitay Wala kita anak pa ma-practice. Wa pa sa ta anak ma-trade. Ma'am, naay recent accident dito sa Lahog katong that claimed the life Yes, of the katong motorcycle. motorcycle. Yes. Ah. Na-confirm ba ito nga nag-drag race dito ang involved nga other speeding motorcycle drivers? So as far as I know, murag wala to nag-race, no? Nalingaw lang yun sila, niya kusog lang yun ilang padagan. O niya, considering mga batanon pa, Minor. yes, murag mauna siya hinungdan. Ang natay group chat with the operators, gani open ang ato ang communication with the operators. And also, they are very much willing nga makuan og mga programa ba. Pero unfortunately or sad to say, nga gyud attitude na gyud siya sa tao nga mauna ba mao iyahang na nitiguang nga lang siya nga nagsingsyo padlong ingon ana. So mao sa may problema sa operators sa kay daghan sila unit pero gamay ra ang mga driver nga kung ila pag yung pilion murag ingon tang mas daghan nga unit ang mabakante or dili makadaghan mao nang ang uban mapugos lang yun og bawat sa mga badlungon nga mga kanang drivers ba. So, but dili ta mahulong ana. So, we go in the enforcement. Before we enforce, educate. Ano sa daan? Educate with sila. Kaganina lang, upat ka POJs ang ako ang na-apprehend. Nga ako mismo may nakakuha kay nana sila on the BRT lane. No, drive left pag crossing double solid line. So, kaya ako nga attitude nga kung i-undergo siguro ka sa seminar sa LTO kay bagod ka na risk good ang dili good ang pag-cross on double solid line pero yun ana nga kuan ba so then by enforcing the law nya kung dako po nimo siya ma-instill gito siya nga nga sus dako po na ba gyud dakpan ako diri yun ana so that's the other ang multang nga inyong pagabayaran secondary na ang amuan lang yun is mapasakitan ka kaning nga termino mapasakitan mo na bag pamilya ba nga kung gilab mo imong anak imong disiplinahon imong anak haron mo instill sa iyang una nga sayop to ang iyang gibuhat so ingon rasad na ni anak dili nga nag-after me nga mo taas ang amo ang koleksyon no padayon ang among sweldo bisan pag wala na mo driver nga madakpan tungod kay disiplinado na ang atong mga driver sa Cebu City. Maubo hapon among sweldo. Kaya dili man ni self-liquidating sa nga opisina. We are under general funds so magpadayon ang amo ang sweldo bisan o wala na unya tay inong tang nagbungan nga mga driver wala na tay madakpan kay ni behave na ang atong mga drivers. Second question, ma'am, about sa implementation sa BRT lane, just like in EDSA sa Manila, pwede ba naman siya magamit sa mga private food or relation na sa mga private kung gamit? Exclusive ra ang BRT lane for our public mass. Sa ato pa ang PUJs, the traditional and the modern and the CBUS. Mawag yun. The taxi, the motorcycles, and the private vehicles is on the outermost lane. But ang BRT sa DI, discretion sa driver, for example, of ambulance driver ka, discretion niya asa siya kung paninitan mas hamugaway ang outermost, they can go in the outermost, but they can also use the BRT lane for emergency and also for fire trucks and patrol cars when responding emergency. So kung inuharasan niya, sir, police ka, pero inuhara na sa service vehicle na nino siya, you cannot use the BRT lane.
you can use the BRT lane in responding to emergencies. For the violators, citation ticket yun diretso. Yes, we issue, depende sa mga kanako. Kay, we also have 14 personnel deputized sa LTO. So, ang ilaha, wala na sila citation tickets. Matuyo na nako, wala na ko sila padalha og citation tickets aron wala sila discretion of unsa i-issue kay unfair. So, kung sila mo makaapuhan nimo, that's TOP. But for our personnel sa kadaghanan sa ato ang mga personnel kay 14 naman ang na-TOP, kadaghanan ang citation tickets. Since bago pa man na siya, ma'am, wala ba grace period na ano ang sangkuanan, lugay? Hatag mo ta og grace period. Gani, honestly, pag sugod ani atong Friday, wala gyud tay dako. We educate them. Friday, Saturday, Sunday. Pero how long man dai nga magkat-on, di ba? So ako na lagi giingon kung di gyud ta mo dako, di gyud ta ka disiplina ang driver, di gyud ta ka disiplina. Ako na jud nang napanglantawan nga mao bitaw na nga ang driver inikita niya nga na enforcer nga nagbarog, behave man lagi siya. Pwede man lagi. Pero kung wala lagi na nga mo dai giingon ang driver, mao gyud ang mao gyud statement sa badlongon nga driver. Kanang imong enforcer manago doon pa sa bot, wa siya kabantay sa enforcer, nga nibuhat siya sa kana pagsupak sa balaod. Nga kuan dayon, adto na dayon ang blame sa enforcer nga nitago, wala nitago. Nga pinagtinaguay man ta. Ang iya wa siya kabantay sa enforcer nga nasa daplin. Kay ako lang i-share ninyo, our enforcers required gid sila nga magpatunga sa daan during rush hour. When we talk of rush hour, that's 6 a.m. to 9 a.m. and sa hapon, 4 p.m. to 8 p.m. Patunga nyo na sila. Regardless, traffic o di, they must stay at the center for hours. Ang laing upat ka oras, naana sila sa daplin. Kaya, manageable man ang flow sa traffic after the rush hour. Naana sila sa daplin, then ato na dito, pwede na sila palandong, pwede sila maglakaw-lakaw in an area nga within sa iyang area of responsibility, kaya pwede siya dito manakop. But, ngayon nga nitago, wala na nga ato silang gikuan nga nitago sila kay para kini lang sa jud. Ngano man nga mangita man mo sa enforcer, kada bang mo, dapat lang gid day tagbalaod, manay enforcer og sawa, o dapat lang day tagbalaod. Sa instructions ko. Kung muulan sir unya kanang need na gyud niya nga magpatunga, depende sa sitwasyon kinahanglan gyud siya magpatunga. Naana sila issued raincoats, pero ang raincoats good nga ilahang issue karon dark ang color, risk gihinoon sila kung sa gabi labi na kung mag-uwan niya sa gabi unya wala yung markings ang kuan ba mura rasad sila kung gikan sila gasakay sa motor inihunong kay mag traffic na sila, mura rasad sila kabalabal driver. So, ang mahitabo, di yun gihapon irespeto sa driver. So, tangtangon din nila ang ilahang, bisan bahalag mga basa sila, tangtangon nila ang ilang raincoat, aron makita nga uniformado daw sila. Yun anak man gud ang respeto ba? It's not because of tao, it's because of our ID and our uniform. No? So, karon gipadali nako kay based sa instruction sa mayor ipadali ang pag-purchase sa raincoat with the logos and kanang color nga sa layo pa lang handaan mura nakakita og ang pinuhay nga yellow na kay layo pa lang makita na nga enforcer dahil enforcer sa unahan mo behave ko mo manggod yun may attitude sa ato ang mga sorry to say pasensya sa mga tarong nga driver pero maunay attitude sa mga badungan na driver. Last question from my end, ma'am. Sakop ba ninyo ang mga homeless or since obstruction, mga clearing operations inyo mo po ng trabaho, how about the homeless o kami mga nagapangilimas sa traffic lights? Unsay program niyo? Yes, with regards to mendicants, naagay opisina na nakatutok yan anak. No? May opisina na nakatutok ana and we are coordinating with them. So, kung ako sa mendicant makita na
nasa tunga sa daan, maka-obstruct na siya sa traffic. But we can enforce. But ang amo lang ginikayan, especially kung minor ang ato ang i-rescue, careful din mo diha ka ato ang mga person ng kasagaran ng lalaki o nga minor, ako agila sa mga hindi pa mahikap, especially kung ang minor babae. So we need social worker once we implement rescue on that. So di man siguro imentang kakuang, then we will coordinate with our anti-mendicancy office. And kinisad silang mendicants, makita sa naa ang enforcer, nabadlo, maglakaw na sila. Maglakaw na sila. Dili, mangita na silang area, nga walay pa ng panaglang nila. Maukadto ang tulumanong serbisyong kapartner ng bayan. Ubani kami ninyo sa sunod na higayon. Matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, 1:00 hangtod 2:00 hapon. Dinhi lamang sa DYAR 765 SMNA Radio Cebu.